so sa moderator, wala pa kumutan na sa Mateo. Dita pa ko sa iyang gibasa. Kaya man lagi kuklo na nakasabot baka anak face to face. So muna ko po tanong, lisa siya mo dagan dito sa Mateo. Okay. Ang huwan lang sa ang ako pangutana. Okay, President Sally, ang pangutana ana sa Juan 15:15. O wala pa siya nangutan na may tungkol sa Mateo 28. Ang konteksto sa Juan 15:15 ang imong ihatag. Brad Bessie, paliw kong tubag. So, Sa Juan 15 imong pangutana nga doktrina na ba na dili pa maklaro nga doktrina. Kaya nga naman, wa may mabasa nga tudlo. Kundi ang gibutang nga, ang nadawat sa amahan, iyang gihatag tanan sa mga apostoles. okay, pag angkon nimo nga dili na doktrina ng Juan 15:15 na sugna yung tinuod o na makakatuwa. Dili mo mugumyo, dili doktrina. Pero dili bakano ba? Ayaw ikan si Maria. Yung period nga dili doktrina. Dili ato mabasa nga doktrina. Kay iya kumangsulti niya. Karon kanila. tawag ko na to. Narisin balik to. Galipon. Kuni iyalan na. Ang tanan na dugong na to amahan. Pila ay Ako someday roll day. Lagi, lubog kita sa imong statement na ito lagi na Ang lap kay ka namang kuha nila ni Opera ni. o walay May lap mapapagaya mo. sa iyang conference ang doktrina ng kapitulo 15. Ista, di mo undang. Di po undang. Wala di pa na pag inon ba na mo ba na dili na sa doktrina, nagsulti ka ba tinuod o namaka ka atubangan sa katawhan to ba? Dili lagi nagpamahaka kay hindi man kay usa ka bersikulo mga atong gibasihan. Ang imo gusto nga di pa kumulagan sa Mateo 28. Kana gitudlo ni Ginoong Jesus mga perikulis sa kasamahan. Mo sa Mateo 28 itudlo ang tanan ng itudlo ko ninyo. So nahimo ng doktrina diha sa 28. Asa man diha sa Mateo 28 na nahimong doktrina, ano ba papasa ng bulan sa doktrina? Ito masakare. Okay, basahan daw sa Mateo 28:19 kung naabay doktrina diha. Mabasa. Kasi rin papasahan. Sige mo, kuhaan. Yung lumang pagkutana na, naabay babasa diha na doktrina na. Okay. Kasi yung mga palampuro na sa doktrina ng sugo ba? Baik. O tudlo sila pagtuman sa tanan na akong sugo Ah, kanino. ito. O tinulungi ako maguganda ninyo sa kanunay hangtod sa katapusan. Naamay giingon nga tukluit. Ato pa doktrina di ay kanang gitawag kay ipatudlo man. Alalagi na doktrina ang itudlo man. O, doktrina gyapon. Unsa may ipatudlo diha, doktrina o sugo? Tanang doktrina o pagtulunan sa simbahan kay kini pagtulunan sa simbahan sugo og naay ipasabot nga angay buhaton sugo gyapon. So, akong pangutana mauni, niingon ka man nga kana doktrina, naabay mabasa diha nga referado na sa doktrina o ikaw lang ang nagpuno-puno sa imong gibasa? Tubag. Wala ko mapupuno kanang ako ang pagsabot nga itudlo doktrina once itudlo nga doktrina na na unsa man ka mo tudlo dili unsa man ka mo hatag og doktrina di ka mo tudlo so klaro kaayo nga pagtulon ana nga angay sundon tumanon kay sugo man tanan basta tanan ganit kumpleto. O lagi, unsa lagi itudlo lagi diha, sugo o doktrina? Naruha ba? Ang imong gibasa kay imong man Imo sa ang- bersikulo unsa may ipatudlo diha, Imo ang man doktrina gila- o ang sugo? Imo mang gibuwag ang doktrina og sugo oy. Nga maora man na siya. Asa? Kung buot kag ilain ang sugo, Moderator's time sa moderator's time.
klaro man ang pangutana Mr. Salin. Unsa may ipatudlo ang gisugo o ang doktrina. Kumbaga unsa may ipatudlo ni Kristo diha, ang doktrina o ang iyang gisugo. Muna ito baga. Doktrina o iyang gisugo. Diba? Kay ang doktrina, iyang pong gisugo. Di ang pwede tubuan ka doktrina na di ni may pabuhat. Gisugo, gyapon. Ayaw, ilain, kabuk-buot, namuglain-lain ka ng doktrina, sugo eh. Mausara ba na? Kung doktrina ganit ko, napasunod, doktrina ko nyo kay inyong sundon. Kung doktrina lang mo di mo sundon, inyo tamas, unang-una ninyo, di mo buhaton. O buhaton na tawag, nagsugo kay imo ng gibuhat. Pero doktrina, kay atudlo ka na. Ayaw, ibuhat kay maoran, doktrina, maoran, sugo. Okay, so imong giangkon ang ipatudlo diha sugo way mabasa diha nga doktrina. Imo lang. O baka lang Sugo pa, lagi. yes or no? Kanang sugo lagi, doktrina na. Objection po sa mo din tao ka ba categorical ba? Imo kay ilain ma. Categorical na po ta nag-ending of yes or no. Anong palutana mo ni unsa man ang mabasa diha? Ipatudlo ang sugo o ang gibasa diha imo lang gipunan nga doktrina. Yes or no? Nga nagpuno lang ka diha og doktrina. Brother Salin, ang pangutanan niya, kung yes or no, nagpuno ba ka? Kung sa daw ko niya mabasa daw diri, itudlo ang gisugo niya o itudlo ang doktrina. Wala di ko mapuno. Kay ang doktrina o sugo, maura na. Kapila na balik-balik ka, mao na yung problema na to kay umanag to ba, ibalik-balik pa yun, kay gilain malagi ang sugo o doktrina. Kanang doktrina, katudlo pa ka na. O niya ipabuhat mo kung sugo. Ang doktrina o sugo, maura, ako buwag ka na, oy. Asa ba na diha nag-ingon ang doktrina o sugo maura? O imo-imo ra pud ni. Tubag. Tungod kay ingon si Kristo, sumalat sa matirid. Tudlo sila pagtuman. Kana pagtuman, sugo ka na. Sa tanan nga akong isugo ka ninyo. Katong gitudlo, doktrina, mo to'y gisugo nga pabuhaton. O buwako na nimo, ibura na, di na ako madawat. Kaya ang akong pagsagot diha, kanang sugo mo ng doktrina, kaya ang kanang doktrina, mo to'y ipabuhat. Susugo, patuman. Okay, time na. Hurot ng oras sa pangutana. Bob, naroon ako na pong ihatag sa 8 minutes na negative stand ni Brother Paul Alima. Brother Paul, magsugod ang imong oras, hindi sugod yung mong istorya. So, nakita ninyo no nga nakalisod rin taon si Mr. Priestley sa pagpanubag. Kay mao na resulta sa mga taong magbasa-basa Biblia tayo dili sabton ang konteksto sa iyang gibasa. Pag hisgot niya og Juan 15:15, so may giingon diri Mr. Tracy para makasabot yun ka ba? Morong tudloan ta karong kahaponon kay perfect yung palpakan ng imong bersikulo. Juan Kapitulo 15, versikulo 15 atong balikon para makasabot. Pamina Mr. Tracy ha? Pila man na? Kamu akong mga higala kung buhato ninyo ang gisugo ko kaninyo. So kining maong sitas nag-refer ni og sugo. Dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon. Kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Tinuong tawgon ko na kamo nga ako mahigala. Kay gisultihan ko man kamo sa tanang nadungog ug gikan sa akong amahan. Naabay na dugi dili ka doktrina?
O ang naduog ninyo din referado ni sa sugo, ang dakong sugo ni Kristo unsa man. Versikulo 12, wa man niya basaha kay ang iyang huna-huna na may siya preconceived idea ba kanang magbasa-basa sa Biblia nga naa na dai iyang set up sa huna-huna, dili basahon ang but ipasabot sa context sa author sa nagsulat. Versikulo 12, kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sa mga ako nahigugma kaninyo. So kini di ay dinhi Mr. Precisale para masayod ka, referado ni sa sugo nga ang atong Ginoong sa Kristo pa ang sugo sa gugma sa iyang amahan, iyan ang gipadayag tanang sa iyang mga higala kadto mga apostoles ang refer dinhi. Kana manggong sugo, isa lang na siya ka part sa pagtulunan sa Ginoo, dili na mao ang katibuk-an sa pagtulunan sa Dios. Ang imong gihimo, imo mang gihimong synonymous. Mo nang gipangutana ko bitaw ikaw unsa man ang buot ipasabot sa sugo. Parihara ba nagdoktrina? Asa man ka nakabasa in taon nga ang doctrine o law is synonymous. Pwede mahimong kabahin sa pagtulunan ang balaod pero dili mahitabo nga ang balaod mahimong synonymous sa doktrina. Mahimo siyang part sa teaching. Sumaw nang but ipasabot sa Kapitulo 15, versikulo 15 sa Juan. Dayon, basaha Mr. Pese sa 16, sumigiyon ni Jesus. Daghan paunta ako kaayog isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatukad niini. Mao ni Pese, wala di isulti tanan kung maghisto tagtitsing, na ay iyang wala isulti. Nga naman, daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatukad niini. Nga naman, misteryoso man ang pagtulunan sa Dios. Mo nang wala ni Kristo tanan isulti. Kinsa man ang magsulti niini? Wa basahan ni Mr. Pese ang 16:13. Apan inig-abot na sa Espiritu Santo ang Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok na kamatuoran, dili siya magsulti sa iyang kaugalingon pagbuot, kundi magsultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang o maabot sa ato pawaday makumpleto Mr. Pese. Wa lang nimo basaha kay gini magud sila magbasa putol-putol. Kung unsa lang to nga verse na ilang maangayan nga dawaton mora ila. Di na dawaton kung unsa ang but ipasabot sa author sa konteksto niini, referado ni sugo nga ang tanan nga sugo sa amahan may labot sa gugma gipadayag na ni Jesus dito sa iyang mga apostoles. Ug miingon gani si Jesus ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kaninyo, the greatest love nga gihimo ni Jesus mo paghalat sa iyang kinabuhi. Gipadayag sa Ginoo ang dakong gugma sa amahan pinaagi sa paghalat ni Jesus sa iya mismong kinabuhi, referado na sa sugo sa gugma, dili kay sa doktrina. Kay sumala pa sa 16:12, daghan pa ako kaayog butang isulti kaninyo, apan dili pa kamo makatugkad niini. Mo nang Mr. Pese, basa-basa Biblia, basa-basa hapon ang konteksto. Ayaw lang og pilit sa usa ka bersikulo. Then gibasa niya dito sa Mateo 28. Nga may mabasa dito nga doktrina o mabasa diha nga referado nagsugo. Atong check up po na ang bersikulo kadaghan mga ilat ini iyang pamaagi. Matungtong ba? Tungtong na mo ani nga mga tao nga magbasa-basa isa lang ka bersikulo.
Mateo 28:20. Tudlo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Nag-ingon ba nga tudlo sila sa tanan nga sa akong mga doktrina? Wala. Reperado ni ang sugo. Kay ang sugo sa Old Testament sa amahan imo ni Jesus nga duha. Gugma sa Dios una sa tanan o gugma sa imong isig ka tao. Gisulti na ni Kristo na tanan nga ang kahulugan sa sugo sa Ginoo. Mo to'y ipasabot sa bersikulo 15. Kapitulo 15 sa Juan, nga wa gyud niya tarunga og istorya kay naa na siya preconceived idea, wala naman siya gana nga motugkad pa sa uban nga mga pulong sa Ginoo. Pero og nakabasa pa siya dinhi sa atong gibasa sa balaang kasulatan, mahibalo siya nga naay mga kamatuoran nga ipadayag pa sa Ginoo sa iyang simbahan. Asa mabasa? Efeso Kapitulo 3 versikulo 9-10. O sa pagpakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios sa nangaging mga panahon, gililong kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo sa kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios sa nagkailain nga mga paagi. Mo nang sa gipadayag 1:1-2 sa megingon kining basahuna reperado sa Apokalipsis sa mga butang nga gipadayag sa Dios kang Jesucristo aron iyang ipakita sa masulugon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay o gipadayag na kini ni Kristo pinagi sa iyang mga anghel ngadto sa iyang sulugon nga si Juan. Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita o kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe o sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesucristo. So kining Apokalipsis nagpadayag ang Dios sa kamatuoran pinaagi kang Kristo. Ang simbahan na tukod na 33 65 anyos na ang nakalabay. Ang simbahan na tukod na pero nagpadayon pa ang Dios sa pagtudlo kamatuoran diha sa iyang anak. Wa day makumpleto Mr. Sally. So nakakyas ka sa imong proposisyon. Pagutan. Okay, nahurot na ang 10 minutes na negative stand. O karon na ito nang isunod ang 8 ka minutos pagkatana. What, Mrs. Sally, ready na ka? Ready! Okay. Ready na. O sige, magsugod ang oras mong pangutana, inisugod mong pangutana. Okay, balikin ko mayo hapon. Okay, Brad Paul. Andam na ka? Andam na. Kana. Karon, ikaw kung ang imo dahil pagsabot, lahi ng doktrina, lahi ko ng sugo. So, tagay kong Biblia, at bersikulo sa Biblia, nga mao ni doktrina, mao ko ni ang masugo. Okay, tagan kakato imong gibasa nga verse Mateo 28:20. Pudlo sila sa tanang butang nga akong isugo. Referado to sa sugo sa gugma sa 15:15 sa Juan. Amo to gisulti ni Jesus, mo to ang context ba. So, dili na ako obligasyon, Brad Prissy, ang pagbasa letra por letra nga ang doktrina o sugo. Isip, imo na nga kung nagkasapot ka sa debate, imo nang role ka, affirmative man ka, mo tang Christian kita ka nga asa man na Brad Prissy nga ang sugo o doktrina disin. So, wag ka katubag, mo nang ayon ko pahutan na hapak ay mo pahutan na nga imong katungod ang pag-prove. Ikaw may niingon nga lahi ang doktrina di man pwede dili nimo tugan karon kaya usa ka man na ang doktrina mo po ng sugo imo kay lahi man ang doktrina ikaw mo pangitaan ako ana ron
Uban. Ikaw maniingon nga lahi ang doktrina, lahi ang sugo. Kung ani ni kay aron may bawal ng taga Valencia. Upag, mo dito na palpak kagay na sa pangutana nga asa man rapisi ka ng sugo o doktrina disin. Imo man ang role. Ano ako may patubagon mo na nga ako mang gitubag ang imo mga bersikulo wa nimo masabti. Nga kadtong giyon tanan nga gisulti reperado tog sugo. Dito reperado og doktrina. Kay si Kristo sa 16:13 miingon nga daghan pa og butang isulti ninyo. Mo nang sa Apokalipsis 1:1 hangtod sa 2 nagpadayag pa ang Dios sa iyang simbahan nagpadayag sa kamaturan pinagi ni Kristo. So wa day makumpleto Mr. Pese sa ilatong 33 so pagutan. Sa to pa kay di man kamuhatag ang doktrina sugo ro imong yatag. Sa ato pa huna-huna repito nimo. Kay wa man ka di basihan. Angkon ba ka nga huna-huna ra to nimo doktrina o lahi to ng sugo? Angkon ka o dili? Kung ang kunon po nimo nga hunahuna na po nimo sa iyong pag-ingon nga Disyembre ang sugo o doktrina. Kaya ako mang-iprove din nga kanang imong ipangbasa nga verse nga imong isinonimos ang sugo na doktrina. Ako nagibungkag nga dili na referado doktrina kundi sugo na Mateo 28:20 maingon si Kristo. Tudloin sila sa tanang butang nga akong isukan ninyo. Ang imong pagsabutan doktrina man. Pero i-prove na ko nga verse nga base mismo sa verbatim nga pagkabasa referado nagsugo. Di na referado og doktrina. O kung mangutana ka ang doktrina og sugo, imo nakatugod pagtubag dili na ako. Mao lagi kay ikaw ra man po'y nisulti karon nga doktrina lahi o ang sugo lahi. Kasi sa Diyos sugo magana di maka doktrina. So kapag ipangutana da o ngutana ko nimo guna-una ra bato nimo o guna-una pud nako una-una de pud parihar sugo doktrina imo pong ibalik nako. So aho klaro kay ngano man tanan nga iyang nadungog sa amahan iyang gitug-an sa anak. Kadtong tanan nga nadungog. Mungutan ako. Maniwali. Kadtong nadungog ni Kristo sa iyang amahan. Gilain bang doktrina ato o gilain pong sugo o tanan doktrina ng sugo iyang gidungan. Tubagon ka para makasabot ka. Okay. Wa man gud mo basahan ng 15-15 ang context. Gibasa dito sa versikulo 12 pa lang. Referado na sa sugo, sa gugma. O nga na si Kristo sa balang kasulatan inang gi-explain nga ang sugo dito sa Old Testament sa gugma gituhan na lang. Gi-kompleto na ni Kristo wa pang simbahan na tukod iyan na lang explain og iyang mismong paghalad siyang kinabuhi mo na to ang simbolo sa tinuod nga kahulugan sa kompletong gugma sa Ginoo. Di na referado sa doktrin. Kaya nagpadayon pa man 15-12 ngayon man si Kristo nga daghan pahugputan isulti ninyo apan ang Holy Spirit mo magduglo ninyo sa tibuok kamator wa day magkumpleto ikaw ra day nasikya sultutan. Ang pangutanan nako wa pa nimo tubaga. Objection, opo, dili mangomentaryo. Naa sa atong rule. No, dili mo may ayaw pangutan, ayaw pangomentaryo. Okay, katong gitug-an sa amahan diha sa anak ng si Kristo nga mo iyang gihatag sa mga apostoles. Why apel tong doktrina ato? Sugo ra. Mao gani gitubag ta ka kay ang konteksto ana mahitungod sa gugma. Gugma na ba ang pagtulon ana sa Ginoo sa gugma gipadayag sa iyang anak. Mo nang ang tanan nga mga pahayag sa gugma sa Dios na tapos na din gani ang prueba na si Kristo mismo for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Humanana gipadayag sa atong Ginoong Kristo sa wa pa natukod ang simbahan na nahigugma gid siya mo na ang iyang dugo gihalad niya ang simbahan mo na ang simbolo sa iyang pahigugma. Does not mean referado na o doktrina na failure ka wa affirmative para baka wa nimo na prove sa ibang bersikulo na nga doktrina na sugo na sa Ginoo sa gugma. Tuba mo rin
ang ipangay tubag mo na ang tubag lay tubagan ang sa pangutana. Ang sulti mo karon mo ang tubag gugma sa to pa kanang tanan nga sugo tanan nga gitug-an samahan gugma ra to. Sumala sa konteksto, dili sumala sa ibang kaugalingong pagbuot ni gisuk-suk ni mga sayop ni mga interpretasyon. Kasi na nga, nawak naman natin, ay sapaw, naku 1 minute. Ay sapaw. Sumala sa konteksto niya, kung imo lagi nang ibasa, ang nakasipgat mo kaya na kay preconceived idea, naghuna-huna na kagadoktrina na, nawa pa nakaprove. Basahan Bible nga sugo na. Ha? 1 minute ka ito ba ka? Nga kanang bersikulo basahag insakto para masakto yung interpretasyon. Ayaw limbong ang mga tao sa baka kadoktrina, malibog ni sila na imong pagprueba wag yun din tao ka tuhakaw, Mr. Basic. Sunod pagutan. Ang iyo ko nga objection di ko ana tubag lang ayaw koneksyon ay labot mas tubag Objection, Mr. Berto, dili sa magbuot sa iya ako pangutan ka na 1 minute allotment. Gitubag na ako iyang question nga referado lagi na sa gugma. Kaya ko buti sa akong tupag. sa to pa di ka mo sa wala kumutan na imong korupsyon ko sakto wa mo kumutan na ang pangutanan nako kadtong tanan nga nadungog ni Kristo siyang amahan gugmar dito Tubag. baga Kaya gibalik pa na yung mga pangutan na balik ko pa ng tubag. Sa 15 lagi, sa konteks ana, nga nanangutan na ka, kaya huwag magkakahibalo, kung di mo basahan ng konteksto, muna ako i-advise ni mo, once na magbasa sa versikulo, 15-15, basaha ang preceding and succeeding verses para makuha ni mo sa pasabot sa autor. Ang autor naghisgot niya nga kanang tanan nga mga ipadayag ni Jesus sa iyang mahigala nag-refer na sa gugma kay ang tanan gisgutan niya may tungod sa palaod sa gugma nga ang Diyos lagi iyan ang gipadayag ang tanan niyang mga pagpaagi sa pagigugma sa tao o pinaka-bottom line ana 15-13 sa preceding verse ana nga the greatest love you can have for your friends is to give your life for them. Nahuman na sa patukod ang simbahan gipadayag na niya ang iyang gugma. Sunod pagutan. okay so pangutana kay gugma raman dito wa dito ipadayag samahan nga ang tuog niya ka Objection, Mr. Moderator, wag ibon niya niya. di kay ang Wag ibon niya sa kapitulo 15. tanan na dungog Mr. kay ang Moderator, Kristo manggod i-roll nga nalihis naman, wala man ang maabi sa karsada. Naisabot ganina nga dili muli sa wala gisgutan. Ang atong rolling pangutana narigi sa subject matter. Rosa ato pangutana sa inyong subject matter. tanan ko tapil manang bunyag iya mang gitubag karon katong tanan kuno gugma ra to usara di ay nabay tanan usa as sila Objection, manasa Mr. Moderator. apil ng pag-ampo apil ng pangwarta apil ng pagsimba Kailangan na tayo. O sige, panahon na itong negative stand para sa iyahang 5 minutes nga conclusion. So inyo nakita nga nabangkarota gyud si Pirisale sa iyan. Nahumana lang ni iya pagpabarog o si sa minister wa gyud ya wa pod pabuhagay sa iyang ipa sibaw din sa kahanginan. Mo nga magbantay-bantay tahan ini mga mangilad ng mga tao nga magkasabasa sa Biblia. Ay dili basahon ng konteksto kay ilang buti pasabot ang ilang ang gusto, may ilang ipatuman. Balik ko na po ng 15-15 kaya napilit mag siya din
ang versikulo 15, kung imo nabasa Mr. Sale sa 12:13, referado na sa gugma. Kini mao ang akong sugo. Pag higugma ay kamo, sama nga ako na higugma kaninyo. Dayon ang pagpadayag sa gugma sa Ginoo, iyan na ning ipabuhakay tanan sa wa pa matukod ang simbahan. Ayaw ipalusot ng imong doktrina dinhi kay wa gyud maghisgot dinhi og madoktrina. Nag-refer dinhi sa makasugo sa pagpadayag sa gugma sa Ginoo. Mao na nga 12:13 wa gyud ni question nga daghan paunta kaayo ako gisulti kaninyo. Apan dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig-abot na sa Espiritu sa kamatuoran, tutulang kamo niya sa tibuok kamatuoran. Ang Espiritu Santo nga gibiling sa Ginoo sa iyang simbahan nga muuban. Sumala sa 14:17, mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niya laing magtatabang nga makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Dunay Holy Spirit human sa pagkayat ni Jesus sa Pentecost ni kumsat ang Espiritu Santo ug mao ni muuban ang sa mayang role. 26, ang ikauban ninyo nga Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo. Ang role nga Espiritu magtutudlo sa ato pa wala ni Kristo rin tudlo. Imo mang putbulo ng Holy Spirit, imo namang what on og role ang Holy Spirit i-kompleto naman nimo. So pato kasi man na ang Holy Spirit mo nang sa ipadayag kalos ang man isulat more or less 98 65 years na natukod ng simbahan. Pero unsa may giingon dinhi? Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita o kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe sa Dios o sa kamatuoran nagipadayag ni Jesus. Ngano man nga nagpadayag pa man sa Jesus sa Apokalipsis nga sa 65 naman katuig ng labay nga natukod naman ang simbahan kay ni tik-ipik ang 16:12 sa Juan nga daghan po gisulti ninyo apan dili pa kamo makatugkad ni ining tanan. Iya na magkomplito. Iwat naman niya ang Ginoo capacity nga mo tudlo sa umaabot na panahon kung ano ang atong dawaton pagkadako na sinambanggong sa atong pagtuo kung nakomplito na dito ang doktrina wa na dahil dili ang Holy Spirit nga magpadayag pa sa kamatuoran sa umaabot na panahon na may mabasa din nga magpadayag sa kamatuoran sa umaabot sa ato pa naapay role ang Holy Spirit nga ang iyang simbahan diya ipabuhakay ang kamatuoran. Unang Timoteo 3:15 ang simbahan haligit sukaranan sa kamatuoran. Ipadayag 3:22 mo'y hinungdan nga mamati ang katawhan sa Espiritu nga gisulti sa iyang simbahan. Unang ang simbahan Katoliko gidawat niya ang padayon nga paglamdag sa Espiritu Santo bisan humana na tukod ang simbahan. Ang Holy Spirit padayon nga nagagiya sa simbahan. Mao ning naiwit na sila Mr. Sally kang ila sa wapang simbahan kumplito naman. So dito na sila nipilit pero kaming mga Katoliko nagpadayon mi nga nagpamando sa Holy Spirit sa iyang pagtulunan human nga natukod ang simbahan. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. I hope na idsukit ka mo sa atong gihimo karon nga public dialogue today. Okay, salamat Brother Paul Lima. Ito na pong inata karon ng 5 minutes nga final conclusion ni Brother President Sally sa iyang baruganan kanina. Brother President Sally, go ahead. Mo ni ang ganahan ni mga gala kay mga booking. Kay matod pa niya gugma ko nitong tanan. Asa ka manang ko nga tanan gugma ra gyud ta. Wa man siya nakalimot pa sa usa ka bersikulo nga ang gihatag una sa unang Juan
1:5. Ha? Mo kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag. Iya mga tanan katunggog mara. Ang kahayag day wala apil nga apil man sa dungog nila sa anak. So ayaw ilara ang mga taong taga-Balisanon kay di na pwede kay naay gibutan diri na dumubi kas anak nga ang Dios kahayag, ang Dios gugma, dili kay gugma ra nabay tanan. Una ka nang yung daghan pa insulti nako. Natural na human na ba ang ginugtog anak to? Biblia na ba ito? Ha? Mo na nga, ato pwede nga imong gilalaro mga tao kay klaro kaayo sa 1:15 ang tanan na dungog. So ayaw gugmara, laway labo tong doktrina kay katurang sugo, imong isparit. Tanawan nyo, mensahe, kanang mensahe dili na doktrina. Kanang mensahe di po na sugo. Ha? Klaro kayo? Mensahe gisangyaw namo kaninyo. Susugo doktrina nga ang Dios kahayag. Kinang maglakaw kas kahayag mo na yung nisunod ka sa sugos Ginoo kay nisunod man kas kahayag. Sugo gyapon na nga nisunod ka maglakaw kas kahayag ayaw na ngit-ngit. Sugo gyapon na. Pwede na pwede. Ya kana pong gingon niya nga imo nang pabagang Holy Spirit nga mao man ay mutudlo. Nang sa may tudlo sa 1:14-16. Karuha po kung sa itudlo sa Holy Spirit. Kung naa may Holy Spirit 1:14-26. Siya na inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo o mapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Tanan nga gisulti ni Kristo mao kunto ipahinumdum sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit din nga magdugang. Karuwa basa ang Biblia kay kung ang mga tao nga dili basa Biblia ikaw rin mo basa-basa mo tugan mura pug mailad kay imong giingon nga ay Holy Spirit tugan ang Espiritu kamatuoran wa ka kay tuwason mo basa magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti ninyo para prove nga kana gitan kay tao ra gud sila og dili pahinumduman pahinumduman sa Holy Spirit so may lang anamas kasing-kasing mo beto niyo ubanan ko kamo kadto ra kung iyang isugo itudlo mo ora ko itudlo mo isugo dili magama ang Holy Spirit kay naanay instruction sa Holy Spirit unsay pinumdum sa Holy Spirit unsay iyang itudlo kadto ra kung nadumog ka ni Kristo o mao gyapon karon sa simbahan dili ka pwede magama kuwat dili kay nana dili si Pedro authority mama dili tanan ni Pedro og napoy gitugot sunda na las Pedro kung mao na atong santo papa ayo paglaylay pug imo nga pangadian og siyang adlaw aron maluwas sa Pedro gitugo gani Pedro na pangadi aron maluwas aron makukuha ang inyong pag-anto sa purgatory ayo pagama example na ako mga higala kay di na to masiguro og sunod masibog ni sila ug ako ba yung di no makapadayon ampol mo karon na mga higala na mapadayon ang programa ni Brother Paul kay ganina kung alas 2 ini niabot og alas 3 sabot ang alas 2 so na mga kakulian kalito pa sa sila so ato lang na consider na mo nang sunod alas 3 na lang yun ana ba kay ngono tayo ng Valencia kay kwartahan pa ko dasok sama niya kong amigo ang katog na ang sakyanan pwede ko kada linggo ani dire tungod-anan sa Balinsanon aron way mailad ning pita sa singhuba nga nang imong Katoliko. Ano man tungod kay ang Dios maayo aron mag-usa ta Biblia ra
sa may usahan o daghang libro. Lulusot pag kita di Biblia, makita na mataglain. Mudaro ka sa kaluwa na ang sa kaluwa ko mahuman. Wato na po kasi luwa. Oh. Alam mo yung istorya pa pero saan na may tayo. So marato daghang salamat si Paminaw. Mano ko dere katapusan Sabado o Domingo, kanang kaupat na Domingo o ikaduha. At ang ina kanunay kay encuentro ka pinong sekretary mo alabado mo encuentro na ko. Kung dili si Polale mamano. Salamat ko may ngapong kalita. Basta mingon ka, Brad. Wishing nga nakakadere. Mari, joke ko. Alam na po ko'y lingaw. Sige lang kong punto sa studio, punto por punto. Sige. Huwag na human na. Ang debate karong hapuna. Ako nang ihatag sa mga market preachers sa ilang mga durang mensahe. Salamat sa atong bisita karon no, Brother Paul Alima, tupakan mo Isol. O si Brother Pastor ha? Philippine, gusto yung buwan bro? Philippine Catholic. Oh. Mamatod pa niya mga Isol nga ayaw mo pailat, no? Ayaw mo pailat. Kung wala na sakop sa itong simbahan, ayaw mo pailat. Ngan landaan Philippine Catholic, ilat na daan, no? Munang ayaw mo pailat mga ison. Awang laos mo na ningon ayaw mo pailat. Mga taga-Balinsa ayaw mo pailat. Maraming salamat. Kaya, Brad Bong, kami dugar Miguel Brad Pese ba? Pero wato ko pangutana na niya ganun na Philippine Catholic na siya. ano ba ron? Okay lang ba nga mangutana ko ni Pese ganun na Philippine Catholic na siya? Sige bro, ako na sa'yo mawanin bro. Okay, salamat. Mayor po ka ng pangutan na kay bumagin may mundi ko ang ngayon. Mo may nasa good. Mao ni akong ipasabot diri sa Balinsa kay wa sila kay bawo. Og gihapon nimo. Sa tinuod sige pangita og sa to asay sa tong reliyon. Hapit ako mahimong datinggaan. Hapit ko maiglesia ni Manalo. Nga ang paagi sa Ginoo lahi o dito ko kay bao pag-apel ng charismatic dito na nagsugod na bisa Katoliko data na dahil panahon nga magputi na kag-Biblia masabtan nimo ang angay nimo masabtan kung magtubo ko ang imong kay balotong sige nagbasa sa Biblia ang kod ninyo nako nakapilog si LP kasi nag-program o mahumanto ko atong couple for Christ human ato nga nakarealize ko nga dili daay ako'y pangita ang grupo kundi ang ayan nga sinati na ko ang gugma ni Kristo gayang pulog. So si Kristo ni anhiman alas mga makasala. So ang akong kinahanglan si Kristo di ay gayang pulong. So bisan pag mapabiling kang Katoliko kaya ang Diyos naman nimo kay matid pastari ang Ginoo managan ninyo mao man na studyo ang nabasahan nga si Kristo magpuyo nato ang espiritu nga nanato espiritu ni Kristo. So mao to magtudlo ang tudlo nga niabot ang panahon nga pag kuyanap na gikan sa Roma dito sa Espanya ngayon sa Pilipinas unya karon usa ra gapon ang pagtulunan kanya mas Biblia sa Episo 4:11 pag-iusa kamo sa ato pa umukayanap sa Roma gitawag og Roman Catholic lagi ka sa Jerusalem na mga pagtulunan kung niabot dito sa Espanya Catholic nga niabot sa Pilipinas manang Philippine Catholic nga kailangan ko sa Pilipinas so natawag og Philippine Catholic ko kaya nga naman ako gusto ko kay Roman Catholic na ako sa Pilipinas so kung naimuhan ni Duri na taga-Roma mo na Roman Catholic kaya taga-Roma man siya kita adin na to sa likoy atong nasod kaya niya man ka na tao ubingi kita na kuya Sa ato ba dahil Brad Prissy, kanimong imo Philippine Catholic, bunga lang na si mo unang-unang pagsabot. Yes or no? dili
na bunga tungod kay sa Biblia na iglesia sa Filipos, iglesia sa Galacia, mga lugar man na. Iglesia sa Colosas. So iglesia sa Pilipinas. Kaning kuan bro, kaning Iglesia Katolika nga nasa Pilipinas, diin manigikan. Ang nauna ani kining gikas Roma. Mao bitaw nang kanas Nibis tungod sa iyang pagbati mudiretso siya og kini tuang nga rebulto San Roque San Vicente mao may mga Diyos sa Roma 1:26 na may larawan og tao diha. Pero pinahanglan ko doon na maagi pa mo ta dili mo diretso kay kung ako diretso na napuko mo. So, sa ato pa, wala ka nakasabot yayo kung anong gitawag na Roman Catholic. Nakasabot kung Roman Catholic kay sa Roma uno guys ang inyong pagtuo nasangyaw sa tibok kalibutan. Dili ang nasod mo nisangyaw Okay. ang pagtuo sa maong lugar mo ay kuyanap sa tibok kalibutan. Okay. Ang Pilipinas. Kaya nakasabot mo ka sa kahulugan sa Roman Catholic nga anong ginganlan manaw, anong ibutang manaw Roman ang title sa Catholic. Tungkol kay gikan lagi sa Roma ang mga pagtulungan. Diin mo lang mo nabasa. Roma uno city. Nabasa ba sa Roma 1:7 ginganlan Roman Catholic sa Roma nagikan? Okay, dili mo basa na Roma Catholic. Daw may Catholic sa Biblia. Pero kuha kay tanang Catholic kay makailapon man na, di ba? Pero So ni kailap sa Pilipinas, gikan sa Roma, mo nang gitawag Roman Catholic. Mo nang daghang karon mga bright na bulok. Ahat sa Roman Catholic ang nakas Pilipinas. pangutan na kinsa man nga Bible scholar nagsuporta sa mga explanation ang kanang Roma 1:26 mo na hinungdan nga doon Roman Catholic. Wa na ko pakialam ang Bible scholar. Kay kung mas kabright na, kay ang magtutudlo yun mao ang Holy Spirit. Okay. Sunod Mao na dili pwede sa scholar. Kompleto na kompleto na Holy Spirit mo ay magtudlo. Kung sa itudlo, katupong itudlo ni Kristo o katupong ipainumdum ang itudlo ni Kristo. Ang Espiritu na nato, Espiritu ni Kristo. Okay, karon. Sumala sa kawan sa Discourses of the Apostles' Creed ni Reverend Clement H. Rock sa page 191, idugang ang pangalang Roman sa Catholic tungod kay ang sentro sa Kristyanismo naaman sa Roma. O yun kaniya na o suba ka? Pinasupakan kay ang sentro sa Kristyan o Kristyanismo, Jerusalem. Kay dito din na nagsugod, wala sa Roma. Jerusalem, Roma, dayon sa tibok kalibutan. Ato panghid na Jerusalem, dayon Roma. Sa sakto ba? Ya, tibok kalibutan na. Sa loob ng pangutana, diin man nimo nga encyclopedia na basa ang Jerusalem o ang center of Christianity. Dili na sa ringon nga mabasa na sentro, niila ko nga sentro tungod kay gikan man sa Jerusalem, sugod sa Jerusalem. So dito magbiis ba? So kung magbiis ka ni Sultan, mo na sentro. Dili Roma. Sa ato pa, ang imong hubad, imong gibase sa imong kagalingong pagsabot, o wala imong gibase sa reality, at ang encyclopedia nagsulti man yun, nga ang sentro sa Kristyanismo mo ang Roma. Sakto ba ko? Gusto yung biya, nga yung giingon tao, ra po yung nagsuwat na, bunga ra po sila muna-una na. Oh, ang Espiritu Santo nagdeklarar nga ang Biblia mo ay gamiton sa pagtudlo. Roma 15:4.
kasulatan. Sige. Mao ni ang balaang kasulatan nagidadala ni Padre Damaso. Karon matod pa diri sa kuan sa Mateo 21:43. Ang gingharian pagakuhaon gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa laing nasod. Unsa man ang kuhaan sa gingharian ng Jerusalem o ang Roma? Dili kuhaan ang Jerusalem, dili po kuhaan ang Roma, kay ang Jerusalem nagpabilin gyapon ang gingharian dito ni Kristo. Wala mawala. Una-una ra ninyo nang gikuha, wala kuha. Kung pagsabot nyo nga gikuha, lain na siya. Unsa man day Kay naa may gitawag og lugar nga naa naghari ang Dios, gikuha kay tungod kay wa na ipasunod ang pulo Ginoo, pero dili na inyo nga nakuha na way nagpabilin nga didto sa lain nga mga tawo midawat. Okay. Kay ang gingharian sa Dios anaa mas kasing-kasing sa tao. Sigon sa Dili man sa konteksto. lugar. Sigon sa konteksto sa Mateo 21:40 ngadto sa 43. Kinsay giingnan ni Kristo nga ang gingharian pagkakuhaon gikan kaninyo. Taga Jerusalem ang giingnan Kanang kaninyo o taga Roma. gingnan kaninyo dili tanan na ay nakuha pero dili napasabot. Ako bangot ang Roma. Ang konteksto sa Mateo 21:40 to 43. Kinsay giingnan ni Kristo nga ang gingharian pagkakuhaon gikan kaninyo. Ang taga Roma ba yung giingnan nga ang gingharian pagkakuhaon kaninyo? O ang mga taga Jerusalem yung giingnan nga ang gingharian pagkakuhaon kaninyo? Kana kategorikal na nga pangutana, palit ba kategorikal? Okay. Klaro na nimo, dili Roma. Pero dito sa Jerusalem. Pero dili nagpasabot nga sa tibuok resultanan di kuwaan. Ayan. Kaninyo gani nagpasabot dili tanan. Okay, okay. Oh, Okay, gini ang para ko sa Roman Catholic, CFD ni grupo. Kuhaon ninyo ang gingharian. Pero tanan yung CFD kuhaan. Ajo ko, ajo ko, ajo ko. Okay. Tibuok Jerusalem na kuhaan tanan wala siya binibili. Okay. Kiniangkon ka naman nga giingnan nga pagkakuhaan mo ang Jerusalem. Ingon man siya, kung ibalhin kini sa nasod nga maghahatag og maayong bunga, unsang nasura ang ipasabot diha? Sa sultis mga tao sa Roma. Pero wa da mo'y basihan. Oh. Ah, Wa basihan kay ari sa subayon nimong Biblia sugod sa Jerusalem. Kato ta, wa nagpasabot nga sugod gikuha na tanan. oh. Individual man na. Oh, kaya naman. Kaninyo man di man tanan. Gawas nga kuhaon ang gingharian ninyong tanan. Okay, okay. Kaninyo gani dili kay sara o duha daghan ang nakuhaan pero dili tanan. Okay, Kay lugar man gingon nimo Jerusalem, tanan dai Jerusalem gikuhaan. okay, matod. O garis Pilipinas, kuhaan tanan dai taos Pilipinas gikuha gingharian. Ibalhin dito Okay. sa Matod pa nimo, ingon na ganina, katong nasod nga balhinan, matod pa sa uban, Roma, pero walay basihanan. Oy basyanan. Kanang gingon sa buhat 23:11, asa man na padulong sa Roma o dili? Padulong na sa Roma, pero di niya pasabot nga sa Roma ra. Kamu ba? Mura mo mo. Tama mo sa Roma. Karon, Ang ilagan mo sa Espanya. karon. Ilagan sa Pilipinas. Karon, sa Roma 1:8, ingon dito, ang inyong pagtuo sa Roma mukay lapstimo kalibutan. Pangutanan, unsay pagtuo sa Roma nga likay lapstimo kalibutan? Kung sa pagturo sa Roma ni Kailan sa Pagkalibutan. Matod pa dito sa Roma 1:8, Epestes humon katayin dyan tayin hulot na kosmo. Ang inyong pagtuo sa Roma mukay lapstimo kalibutan.
Salamat ka mo ni Kristo nga inyong pagtuo sa Roma mo kailap tibo kalibutan. Napulo ka na unsa may pagtuo sa Roma nga ni kailap tibo kalibutan. Ang duan sa Roma nga may kailap sa kalibutan, mga si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw. Ako nangutan na sa gituuhan. Ako pangutan na unsay pagtuo sa Roma nga ni kailap sa tibo kalibutan. Kung di ay gituan wala pagtuo. Ayaw ba? Ang lahi. Kanang gituan o pagtuo maura na. Sige. Ganito. Oy, ilain-lain. Kanang tinuuhan. ilain ang doktrina o pugo. Kanang tinuuhan. Nagkahulugan ng relihiyon o grupo. Pangutan na ron. Kung sa may relihiyon sa Roma nga nakailap sa tibo kalibutan. Ang reliyon, Kristiyano. Kristiyanismo. Kristohanon. Usama na. Kristohanon gani. Kristohanon. Dili na Roman Catholic. Dili. Kaning giingon sa Philippine History by Gregorio Zaidi, pahina 123 na nagingon. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Mo ba na? Dili. Ingon ka, ganang iabot mo ng Kristyanismo. Sakto ba itong giingon? Pakaroon. Kinigingon sa Philippine history, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. O ba na? Most specifically, the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Pangutana, ulo ka ba nga Christianity yatod sa Pilipinas? Mao na yung Roman Catholic religion sumala sa Philippine history. Gama-gama ra na nila. Kaya ang reality, ang Kristohanon na bag-o ang kinabuhi sa tao. Daron, Mo na reality ha? daron. Nga Kristiyanismo, Kristiyan ni ka, kadakas ngalan ni Kristo. O si Kristo anaan mo. Unya, kinabuhi, dito maila. Dili religion. Ha? Ano man? Ang iyong Biblia, ang tinunan dito sa Antioquia, gitawag o Kristohanon. Antioquia? Dito Sige, unang sige. gitawag o Kristohanon. Dili sa Roma. Daron, pangutana. Ako basahon. Gigamit manimo ang Antioquia. Ako basahon. Ay, Antioquia. Kinsa man ang unang obispo sa Antioquia? Asa mag-away? Bigla ka salik. O sige, magkuha siya kayang record. Atong tanawon niyang record. Ano, muna yung taon niyang pangugat yung taon pangatarungan. Puro na yung taon gama-gama. Ako pangutan na, very simple na kayo. Ako basahon na. Philippine history. Yung giingog gama-gama. Gama-gama bugay dito ng Sobe Kristohanon ang mga tinunan sa Antioquia. Sige. Basahan ko, basahan. Ato mo, gama-gama. Gama-gama. Ingon. Ang ingon sa Philippine history mo, kini. Especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was ancient in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Pangutana, ano Palestine? Sa Asia na wala? Ato sa basahon na. Maadyo lang mo, uwado mo ikinfiltro nyo kay murang tinuol po ng Indyo. Kasi, mo pinaganito. Baga mo, Pero pero mga gani ang infiltro, mga booking mo. Sige, basa. Patanaw ni Baga Bible, alo ni mo salir ba ni? Sige, karon. Dito karon sa buhat 11:26 yung mag-ingon. Da. Sa dihang nakitaan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtotoo diha sa simbahan.
o gitudloan nila ang daghang katawhan. Ug ang unang higayon nga ang tinun-an gitawag nga Kristohanon Kristos Antokya dili sa Roma. Ayaw mo pabuot-buot, ayaw truhan nyo ang Biblia. Wala mo Oh, dito mo sa encyclopedia, wa na mo sa Biblia ng base kay Antokya mas Biblia. Dito sa Biblia kay Sali. Roma man. So, mabuking mo kung wa daw mo inyong ikaatbang. wa man ko Sorry lang po nga niabot ako ninyo dire kay sige kung ani dire kay mo tanda-tanda mo ko usahay. Daghang gayaw-yaw dire mo nang nganhi ko sa ngalan sa Ginoo ug sa iyang pulo. Karon. So nabuking na ka kana sakpan dire isa. Roma. Basta. Dili ka Roma. Ang tawag ang tawagan na pala si ayo sa pagdeklaran na booking nga wa pa kay napamatud-an. Basa na. Karon, ang imong gibasa diha, mo ba na ang naabot sa Pilipinas, yes or no? Mo ba na? Dili lagi kay sa Roma mo publikan. Sige, tubaga. Ang Kristiyanon Oh, sige. Kaysa Ikan Roma. sa Antokya mga igala, kadtong tudlo sa mga apostoles, walay dugang, walay kuha. Okay. Walay Kristohanon. Pero diha mo musakat sila, Karon, ang dagang iglesia. dugang anak, Oh, sige. dagang kuha. Mrs. So, Ali. mabot laban ang panahon, ay sudan na lang. Atin lang ito, pamina mo sa Facebook, o tanaw mo sa Facebook, Oh. kay, ani gud sukat kayo, observe ko, wala mo doon, naklarong na naminaw. Sige. Ngayon nung singgit-singgit ito, hubog niya, le. Mga nang singgit. Mga bantayin ninyo. Bro, please. Kasi yun, doon na to ang Biblia. Bro, please. Para di ta ma-smokol. Si Father Darwin dito mo yung Jerusalem. Dito mo yung si Father Darwin sa Holy Land, sa Jerusalem. Unsa ang simbahan nga naa dito nga iya sa Kristyanismo? Philippine Catholic o Roman Catholic? Kung naabot man ay Philippine Catholic at Roma. Roma, Jerusalem man to. Huwag na. O sige, katong Jerusalem. Pilipinas. Katong simbahan. O naman si Father Paul Alima, nakato man ni Bagulang. Gikan siya sa Holy Land, sa Jerusalem. Ang simbahan sa Kristyanismo sa Jerusalem, Roman Catholic ba to o dili Roman Catholic? Kung mutubag ko ana, mahog o way klaro. Kawa mo kung ato. O So, sige. kamo kay nakaadto dito, pa-picture mo dito. Sige, gagawin Lag unya dayon. Pauban na po ko dito, aron mo to kung naakinood ba. Oh. Kalon. Ha? Kay upload man yun si Brother Paul Alima o mga video nga tuwa siya dito actual sa Holy Land. Brother Paul, before kong balik ni Brother Presi, ako na paklaro ni. Ako lang clarification ha. Brother Paul, dito man jugta sa Jerusalem, sa lugar di natawa atong Ginoong Jesucristo, sa lugar di nahitabo ang mga nahitabo sa Biblia sa New Testament. Pangutana, Brother Paul, unsa man tong relihiyon na ang naa sa Jerusalem, unsa man tong nga Kristyanismo ang naa sa Jerusalem? Sa Roman Catholic ba to, Brother Paul, o dili sa Roman Catholic? Musugod ko, Brad, dyan do dito sa balay sa inahan sa Ginoo. Yan. Oh. Dito sa Nazareth, dito ang balay ni Mama Mary. Oh. Ang nakatindog dito, Basilica Oy. of Annunciation. Pasimbahan ni Katoliko. Oh, are. Kaya man sa kadito, God. Brother Presi. Ngayon, dyan do sa unahan, sa balay ni Mama Mary, ako dito ang balay ni San Jose. Oo. Nga dito po nagdako o natubo si Cristo o ito yung mga gamit pa ni San Jose dito. Oh. Ang St. Joseph Church gihapon sa Catholic. Catholic gyapon lagi. Kung mato ta ka nagbunyag kang sa atong Ginoo si San Juan dito siyang natauhan. Ang nakabutang dito, St. John the Baptist Catholic Church. Oh. Ang tuwa dito mga Franciscan. Kayo na ako, pastor pa sa Baptist. Oh. O Baptist Church dito. Catholic Church maghapon. Catholic gyapon. Kaya sa dihang ipahibawa ang mahal na birhen nga magbabdo sa Ginoo. Oh. So ako dito ang Church of Annunciation. Oh. Katolikong simbahan. Catholic gihapon. ulang gyapon. So hangto dito sa
natawhan sa Ginoo sa Bethlehem dito banta o dito ang Church of Nativity Church of Nativity. Katoliko gihapon. Katoliko gihapon. Dahil katong lugar dito ganito to mga magbalantay sa karnero nga gipahibaw sila sa akin nga may mugso karon din ang Kristo. Ang katong lugar dito nga dito sila nagbantay og karnero sa simbahan Katoliko ang nakatindog dito. Katoliko gihapon. So hanto dito sa gitawag nato nga Calvary. Kalbaryo. Dito ang Ginoo gilansa, dito ang Ginoo gilubong sa Holy Sepulchre. Ang simbahan Katoliko gihapon ang nakabarog dito. So makayon dito Brad Jando na kining atong tinuuhang Katoliko wala lang prepahi sa Biblia, sa history, kundi even sa geographic o sa mga structures. Sutuan na dito ang simbahan ng Katoliko. Man sa kadto siya mo nang sunod ako ni dadon siguro. Brad Prese. Puro man lagi to iya sa Roman Catholic na dito. Siguro na lang represent. Kuha dito, bahaw, basig na pa idukot dito magkukot. Unsaon man pagkasipiat namo nga puro man itong iya sa Katoliko.